Mga molopyo sa Barangay Jaclupan sa dakbayan sa Talisay nang reklamo gumikan sa kaabog kung init ang panahon o kalapok panahon sa ting-uwan sa ilang agianan. Si Chona Carrion sa Balitang Barangay. Kini ang sitwasyon sa Sitio AE, Barangay Jaclupan sa pagkakaroon. Grabing abog ang imong mahanggap kung anaa ka sa dapit mugna sa gipahigayong road construction. Gani ang mga habal-habal drivers nga mangagi sa dapit nagputos na sa ilang mga naong gumikan sa kaabog. Samtang panahon nga mag-uwan-uwan, grabe usab ang kalapok sa dapit ug tungod kay libaungon man daghang mga motorsiklo ang nadisgrasya. Abog, lapok, nga. Pero sa ilang trabaho, ako na-obserbahan. Kuan man, kanang paspas milang trabaho, kaya adlaw ko gabi ilang trabaho. Nahasol yun nun. Kuan da, sa amo na niya. Ay no, mag-antos tayo, mahuman sa nindot, so kay pagkaagi na nga rin. Alisod mamoy kay prato ra among plite niya, among kuan ba magsigig daot among motor. Nya sige sag plat. Og di mag-uwan, abog sad niya og mag-uwan lapok sad. Papaga malamba dia? Naway daghan na lamba ma'am. Ang construction sa daan gisugdan ni adtong Enero. Ang reklamo sa mga molopyo nga gipasagdan sa kontraktor ang trabaho maong dugay kining nahuman. Apan sa among pagbisita sa dapit kaganiha, makita nga padayon man ang pagtrabaho sa maong karsada. Among giadto ang Jaclupan Barangay Hall apan way mga opisyal nga nahabilin aron unta makuhaan sa ilang habig kabahin sa yangungo sa mga molopyo. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.